Muna nga, importante kaayo usab kining kahayag mga igsoon. Ingon na Ginoo nga kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Ngano ang kalibutan? Gitawag ang kalibutan og mato pa sa kasulatan nga ang kalibutan ngit-ngit tungod sa sala mga igsoon. Busa kung naa ka sa kalibutan, ikaw mo'y gahatag og kahayag sa kalibutan. Hallelujah. Kay dili man gyud na makadaog ang kangit-ngit sa kahayag. Bisan gamay ang hayag, pero kung naay hayag ang kangit-ngit mo ana gina. Dili gina mo ang kangit-ngit nga pag naay hayag mo ana siya. Pag naay hayag ana gina kangit-ngit. Kung kusog ang hayag, ang kangit-ngit mas mo mulayo. Tignan mga igsoon na pag kusog ang imong hayag, ang kangit-ngit mulayo na siya. Di na siya magpaduol. Hallelujah. Ingon ana ka mahinungdanon nga kana bitaw busog bitaw ka sa pulong sa Ginoo, kanang imong kasing-kasing bitaw nga naa kanunay nagpadagayaon sa pulong sa Ginoo. Di gyud na kasulod ng mga kangit-ngit diha. Magpalayo na siya. Uti man nila, kanang magbadagayaon ka sa pulong sa Ginoo, magmainampuon ka, grabe imong ampo dahil sa Ginoo. Ang kangit-ngit ana mulayo na siya. Dili na siya moana sa imo. Kay nganong ang kangit-ngit iyang trabaho, ano ang giganiya? Pero kung busog ka sa pulong sa Ginoo, namalandong ka sa pulong sa Ginoo adlaw gabi, nagmainampuon ka, nangayo ka sa Ginoo sa iyang Holy Spirit, ang kangit-ngit mo ana no? Mulayo na sa imo. Hallelujah. Mudaog ka. Mga igsoon. Muna nga samtang nakakita aning kalibutan na magpadayon kita diha sa pagkinabuhi sa kahayag. Sa Efeso kapitulo 5 ingon diha ang bunga sa kahayag. Efeso kapitulo 5:9 kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo, matarong ug matuod. Hallelujah. Hallelujah. Muna naa naman kitay kahayag mga igsoon tungod sa atong pagtuo sa Ginoo. Naa na kitay kahayag nga atong nabatunan gikan sa Ginoo. Tungod kay nagsunod naman kita sa Ginoo. Ba ingon sa Ginoo nga bisan kinsa nga mosunod kanako